Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Numero 12, nag-isgot na itong sa iglesia. Kung nag-isgot kini sa pag-utong o paglahutay sa iglesia, hangtod sa katapusan nga gutling sa kasaysayan. Mao kini ang dakong inspirasyon. Naibaro kita ingon nga iglesia daghan kay mga pagsulay na agyan. Apan ang saad sa Ginoo nga kuyugan kita niya hangtod sa katapusan mo ni ang gisaad dito sa iyang paglakaw, sa iyang paggibilin nga saad nga I will be with you even until the end of the ages. Ako ka mag-imbitahan sa kapag-apo sa Librates Hospital. Amahan nga nangitlan, salamat kayo sa pribileyo nga kami makatuon sa mga pulong, dugang inspirasyon, mga kaligunan sa mga pag-alagan, labi na gyud nining nagkinapos ang kasaysayan sa imong kalibutan. Salamat amahan sa panalangin karon nga imong giandam og among pagadawaton sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. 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 Ni adri ang memory verse pinadayag 14:12 na nata sa ika-12 usab. Ika-12 nga leksyon sunod semana tapos na kini nga quarter o pagkaingon na sab kita Merry Christmas to you. Kaya Disyembre naman doy. Apit naman po Disyembre. Og pasalamatan gihapon nato ang atong mga televiewers. Ang atong mga suki nga nagasunod niini, hinaot nagmalipayon kamo o padayon ang inyong pag-ampuan lang sa Channel Philippines. Kami usab, uban sa inyong kasing-kasing sa pag-ampo, paghandom nga, kitang tanan, magkayusa, dini sa yuta, mayon masab sa langit. Amen. Memory verse, mao kini ang pagkamapailubon sa mga balahan. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios o pagpamatuod ni Ginoong Hesukristo. Dinhi pa lang sa katapusan nga libro sa balaang kasulatan ang pinadayag. Nagahisgot gihapon og kasuguan. O wala lang siya gahisgot og kasuguan, nagahisgot siya nga dunay mga tao nga nagbantay sa kasuguan, nagmapailubon sa pagsunod sa mga balaod sa Ginoo. Sukuhay kay sa daghan nga gituhan nga wala nay sugo. Imposibleng walay sugo nga gisunod kung sa katapusan nga libro sa balang kasulatan gahisgot nga dunay mga tawo nga milahutay ngadto sa katapusan nga ang ilang pamaagi sa pagkinabuhi mao ang pagsunod sa mga balaod sa Ginoo. Akong welcome si Atty. Gungop. Welcome kay ikaw man siguro driver karon. Atty. Catalan sa mga usapa, Atty. Sabate. O gato ng sugdan, start the ball rolling sa to ang leksyon ang iglesia in Christ Church. Matawag ba nila iglesia ni Kristo, di ba? Or ang iglesia ni Kristo o ang balaod. Kuha po kaya itong leksyon, Pastor, kay nagahisgot ba ni siya sa usa ka matang sa sports kana bang gitawag og relay race. Relay kana. Relay. Team relay. Team relay. Team relay. Nga posible mga upat ka tawo ang moapil, di ni sila magdungan og dagan ba?
ang usa mudagan og una, dayon pag-abot niya sa iyahang asa sa taman mudagan, ipasa niya ang usa ka baton. Og ang gasunod mo na puy motiwas og dagan, hangtod ipasa sa usa, og ang katapusan nga player mo'y maabot sa finishing line, og mahibaw-an sila nga miabot na sa finishing line, kay ang baton nga gipasa tuan naman sa finishing line. Ang atong leksyon karon, naghisgot kini Usara ang nakaabot sa finish line, pero ang nakadaog. ang grupo mo'y midaog. Oo. Okay. Wala sila magdungan og dagan, apan silang tanan mo daog. Okay. Mao kini ang usa ka klase sa dula nga gihulagway sa atong leksyon. Ako pong iklaro dinhi nga kita wa tay pagtulunan sa gitawag og dispensasyon. Wala ta. Pero ang atong leksyon karon nagatudlo ba og sunod-sunod nga generation diin ang Dios didto mipasa sa baton. Dunay generation nga una niyang gitawag nga mao'y unang gihatagan niya sa baton. O gitawag ni sa atong leksyon nga ang Ginoo nagatukod og usa ka iglesia. Kanang baton nga imong gisulti represents the righteousness of the law. Of the law. Sakto na paniro. Kay ang iglesia gihubad ni sa Greek word nga gitawag og ecclesia. Buti pa sabot called out. Sa ato pa may mga tawo nga gitawag nga mao ni ang gitawag og iglesia. Ug kaning mga tawhanan nga gitawag sa Ginoo gipasahan niya sa balaod nga ipasunod. Mao ni ang iglesia ni Kristo. Mauni ang iglesia nga gitugod sa Ginoo. Okay. Sama pinanglitan, sugdan na natog hisgot ang unang gitawag. Si Adan, unang gitawag. Gibuhat si Adan og si Iba og gitawag. Siya mooy gitahasan sa Ginoo, nga siya wa may laing tao. So sila mooy iglesia. Karon may balaod ba nga gihatag sa Ginoo? Duna pinaagi sa pagbutang sa kahoy. Didto sa tanaman sa tunga adunay bunga nga giingna sila dili ipakaon. May balaod. Ang makasusubo nasipyat si Adan. So may balaod, dunay gisupak. Sila ang iglesia nga gipasahan sa Ginoo sa baton, ang makasusubo kay napakyas. Napakyas ang unang career sa baton. Career sa baton. Nanganak sila, si Cain og si Abel. Ang usak ka anak Dios no naa sa insakto nga iglesia, ang usa rebelde. Murderer pa gyud. So makasusubo katunga sa generasyon. Nawala. Nawala. Pero may na lang kay dunay isa nga nakasunod. Ang limalas pa gyud kay namatay. Oh, mao ni ang hulagway sa una nga gitukod sa Ginoo, gitawag sa Ginoo. Karon may nagsunod pa ani. Kinsay gasunod na pud nga gitawag? Gisunod og tawag si Noe. Oh, si Noe gitawag. Daghan na kay mga tao kay pila ka tuig nang miagi, daghan na kay tao. Pero ni ang na-eksperyensya didto gipasa ang baton. May balaod na pud nga gihatag didto sa panahon ni Noe. Si Noe gipili nga maoy magdala sa baton sa iglesia tungod kay may nakita ang Ginoo nga kinaiya ni Noe nga may siya pilion. Pero tanawa ang sitwasyon. Ang katawhan nagpakasala. Nagpadayon sa pagkasala nga og ato ganing basahon ang record niining panahon na ni Noe nga ang Ginoo nakalitok. Nagmahay kong gibuhat ang tao nakakuan kani pastor. Genesis 6. Oh. Versikulo 5 ug 6. Ato ang sige na lang at basta kay gayon din nga og nasubo ang Dios nga iyang gihimo anabasol. Ang word din nga gi-translate nila og nagbasol ang Dios nga gihimo God niya. felt sorry. Sorry. Pero ang tinuod na wala nagbasol. Na subo lang siya. Felt sorry. Yeah, sorry. Sorry siya. Kaya ang kadautan sa tao niya ng panahon na labi-labi na kayo. Kaya ang unahuna sa ayang kasing-kasing lunlon pagpakasala, lunlon daw tag. Wala man magpasabot nga ang tao sa una o karon diferensya sila o diferensya sa ato. Maura. Ang problema kay nga ato karon bisag dautan ta, gamay man atong edad. 50 anyos ra. Pero kato sila is By 1,000 years, by the 100 years. Grabe ang sala. So repeated nga sala, so it hardened. So kung palahubog ang imo hardened. ang pagpakasala, palahubog ka for how many years? Wala na. Karon palahubog. Debased ng tao. Time na yun. Yes.
So taas ang ilahang pagantos. Oo. O ang virus sa sala, taas kay ang pag-mistat. O saan tawag na? Spread. Pag-spread, multiply. Ang sala gyud tungod sa kadugay bitaw, it emboldens people. Maura man iwa magyud pagkausap. Maura gyud, so sige ka na nga sala. Sige. Nga gahi na kaayo That's nga malukat nimo sa kasing-kasing ng tao. So napakyas na sad ang career sa baton. Ang group, ang katawhan nga makasasala, nga gidumala ni Noe, maoni ang nasuban sa Ginoo. Pero ang nakanindot, kung tiwason ni magbasa tong tekstong ginganlan kagniha, nalipay gihapon ang Ginoo nga nagalantaw ni Noe. Kay si Noe Okay, usa man sana sa kamataro. Genesis, pag humana sa Genesis 6. Mao nga may lunok para mahugasan. Si Noe nahabilin kauban siyang pamilya. Og apil gani ang asawa sa iyang mga anak. Munang si Ellen G. White may comment nga gi-apil sa atong leksyon. Ang comment ba ni Ellen G. White nga ang mga anak or mga tao sulod sa iglesia nakadala pod og babayi nga gawa sa iglesia. No? Dili tumuto. Bintaha pagid kayo. So didto nakita nalipay ang Ginoo sa iyahang kaguol sa mga tao pero nalipay pa siyang galantaw sa kinabuhi ni Noe. Si Noe nga gabitbit sa baton, human sa lunop, mao na po yung nagsugod na pod og lain na pod nga generasyon. Lain na pod. Lain na pod generasyon. So ang Ginoo nangita na po kinsa na po iyang pasahan sa baton. Gipadayon ang rule sa Ginoo sa pagpili og kinsa iyang tawgon ug miabot ang panahon nga gatawag na pod siya ni Abraham. Si Abraham. Kani Adan, si Noah, Noe, Abraham. Didto na po ni Abraham. Ug unsay kinabuhi ni Abraham ngano siya gipili, ang Bible wa na nagsulti. Wa na nagsulti. Wa na qualification, wa na kriteriya ang Ginoo ngano iyang gipili si Abraham. Gilarguhan lang niya saad nga ikaw himuon akong amahan sa kanasuran. Kani si Abraham ginganlan pag-amahan sa pagtuo. Sa pagtuo. Father of faith. Tungod sa ihang paghalad siyang anak nga Pero si Abraham, during his generation, he is a Chaldeans. Chaldeans. Oo. O ang pagtuo sa Dios, dili kayo sama sa mga pagtuo karon sa tao. Wicked si Abraham, sao? Cowardly. Deceitful pa. Ingon siya sa iya hari, sa kay Pharaoh, ingon siya nga, dayha, bantay. Pag-abot na to dito, ingnon kagani og kinsa ka, nang igsuon ko na. This is deceitful. And this is not a good indicia of being a Christian. There should be no element of deceit. Pero si Abraham nakahimo na. Ambot ang anong gipili nila si Abraham. Siguro doon ay ang pagpili sa tao gikan sa Dios mo na gitawag nga discretion sa Dios. Iyan na problema sa Dios. Wala di ta makatugkad og ngano gyud pero ato nasabtan nga bisan gani si David gingandan pa magani og a man of his own heart. Nga unsa na maging si David premeditated magitong gihimo ni David nga mga sala pero gitawag pa gid siya a man of his own heart. So wa tay labot ya. Kita gani siguro kung ang Dios may pa-describe sa ato, beloved siguro ta. Ha? Ikaw tawagod kag very special to God o kinsa ba? To kay kun ang Dios may maghulagway nato, lahi sumala sa uban nga paghulagway. Muna gingon nga lahi ang iyang version. Ug sa libor gud pa ni, employer's prerogative. Why maka-question iyahan na. Mao sa man siya nga prerogative. Prerogative na sa Ginoo kung kinsa ang pilion. Pero mao na siya. Di na to ma-question. Ang ato lang tayo malipay na ta. Malipay ta. Nga ang Ginoo sa taliwala sa atong pagpagkasala, gitudlo gihapon si Abraham nga magdala sa balaod. Correct. Mao na siya. Mag-perpetuate sa law of obedience to God. Nga buti pa sabot He may nga. not be perfect, si Abraham, but one thing is remarkable upon him is that he was teachable. Teachable And siya. he is willing to listen to the voice of God. He was a faithful man. Yeah. Sa diyang giinan siya nga lakaw diha.
Hawa dia. Lakaw dayon adto ka sa lugar na Sa akong Moriah. pagkadadaan sa imo. Without asking any question, he followed the will of God. That's correct. Yeah. Dili siya perfecto. Apan willing siya. Teachable siya. That is an encouragement for us. Mabisan pa sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo diay wala magkwenta niya na. Basta kay muduo lang ta niya. Dia sa iglesia dia nga gitukod sa Dios. Dili di ka expect nga asosasyon na siya sa mga matarong. Yeah. Nga exclusive ni siya sa mga holy. Ha? Nga katong mga tao gyud nga musimba nga permanentig yung ga kung sila pa Di na mo tanawag tao. Ha? Di na mo tanawag tao mo dudukon. Ang mahimo pa di na lang mo istorya kay Oh. basin o makasala tag mo istorya sa simbahan. Di man punta mo promote nga magsige kay banabana sa simbahan. Kay gatong gihimo ni Abraham nga ingnan siya nga ihatag, i-sacrifice ang iyang anak. Dili to mahimo sa ordinaryong tao. Kung sa sinultihan pa to nga binaryo dito mahamay-hamay. Oo, Ha? dili ta mo bisag ako ato di ko sugot oy. Tinuod. Pero si Abraham just followed God. Total dependence. Ang akong naibala na to nga nun ni tuman si Abraham. Tungod kay si Abraham nahibalo sa tingog sa Dios. Kay kung ako Abraham ay man ko nga di man ka Dios. Imposible ka nga Dios. Di man na mo sinultihan og Dios. Oh. Wa pod siya kita sukadong nagway sa Ginoo. Dili na may sinultihan ni mo Ginoo. Pero tungod kay si Abraham nakaila sa tingog sa Dios. Parehara na sa mo sa baryo nga ang mga baboy na mo sa una, lagyo kayo. Lagyo kayo. Pero pag singgit gani sa akong mama nga busdiya, nga na maging nga mga baboy muli man na to eh. May kay dili dik. Ha? Dik, may kay dili mangug dik ang mama. Gungob. busdiya ray isulti to ne. Mami naman nga baboy. Sa side ni Abraham, nakaila siya. Mauna nga, mituman siya kay ang tingog nga nadungog iya sa Dios. Mao na nga kadiperensa niya. Makasala si Abraham. Pero kay balo siya kung kinsang tingog ang iyang gipaminaw. Of all people, Of all in people. Ur, in Chaldees, si Abraham had been in association with God. Mao Kung sa na. makadungog siya, makahibalo siya Mao sa na, tingog sa mao Diyos. na, Tone. Mao na siya. Sa tanang mga tao dito, Oh. si Abraham, Nakadungog siya. makadungog sa Diyos. Mao na nga. Kay, So- he was in constant association with the divine being God. So, Ug mao tingali ni Oh. ang rason ngano nga si Abraham gipili sa Ginoo. Wala lang tanya pahibaw nganong iyang gipili. Pero di nato kalimtan nga sa pagpili niya ni Abraham, wala mawala ang balaod. wala Mawala ang balaod. Gani, Ipasa niya, nagpasabot, sa dihang nakasala si Abraham, nagpasabot nga naagi hapon ang balaod. Dinhi nagsugo dayon ang gitawag og faith. Faith. Kay si Abraham nga makasasala, nahimo siyang amahan sa nasod, nahimo siyang amahan sa pagtuo, tungod siyang pagtuo. Tungod siyang pagtuo. Kita og naatay pagtuo nga sama ni Abraham, bisan pag unsa ta ka makasasala, luwason gyud sa Ginoo. Kay si Abraham gi-demonstrate man. Sige, Fiskal, atong padayong kinsa nagsulod na po sa baton. Pag doon na po'y tao nga gitawag, og kani siya mauna dayon si Moses. Murag, kaila-ila na Kaila-ila na tagamay ni O daghan na Moses. kaina nga madunggan na to. Oo. Og pirti na Ginoong klaroha kayo kay sa panahon ni Moses, didto na gyud ang sinulat nga balaod. Not by heart, pero tuwa na gyud sa sinulat. Di gihapon ning fitness Moses. Dili gihapon. He was a murderer. Murderer, tinuod. That's correct. Fugitive of law. Was siya ma-convicted ito, no? No, he was convicted. That's why he was being, i-convicto siya. Mao nang Kay sa unang hinkalagyo panahon, siya. Sa unang panahon, Ang hari, o ang judiciary, ang executive, judiciary, o legislative, Usara. sa persona sa hari. Busa, gigukod siya. Pero kay wala naman, outside of Egyptian jurisdiction na, wala na mo adto ang Ehipto. so Ang na-asylum, Egypt, asylum siya, political asylum. Ligawa siya. So sa generation ni Moses, napasahan siya sa baton. Napasahan siya. Oo, napasahan siya sa baton. Siya mo'y hingtiwas karon sa race. Siya mo'y nagdala sa kasuguan. O maon ni ka ang kasuguan gani nga gipropagate ni Moses. Maon rin ang nanon kaayo nga mga kasuguan. Mao na siya. Oh, so napin na din ang mga sa sanctuary, no? Sanctuary. O ang saad karon sa Ginoo diri sa Galacia 3
versikulo 16. Ang Diyos nagsaad kang Abraham ug ang iyang kaliwat. Kanang buot pasabot ba sa kaliwat? Dili kaliwatan. Kay kaliwatan daghan. Kaliwat raman. Ug kani di ay nagtudlo ni Ginoong Hesus. Okay. So ang sunod karon nga Gipasahan. gipasahan sa baton, gikan ni Moses, mao na dayon si Ginoong Hesus. So sa tulo ka mga personalities, pakyas to sila. Pakya sila. Karon ato ta ni Ginoong Jesucristo. Og karon ikumpara nato si Adan og si Ginoong Hesus, diri tanan nabawi. Naapoy pamawi di ang Ginoo ba? Muna gisgutan ni Pablo sa Korinto. Oo. Nga kon ang unang Adan napakyas kita, kita adunay kadaugan sa ikaduha kadan. Mauna. Oo. Si Ginoong Hesus sing daog mo nga og nangapakyas ta sa ato ang miaging mga kinabuhi. Ita mabalaka kay kun moangkor ta ni Ginoong Hesus, sigurado mo daog ta kay wala mapakyas si Ginoong Hesus. Amen. Mao ni ang pambato sa Ginoo nga makabawi ta. Og si Ginoong Hesus karon ang nagabitbit sa baton. Karon kay si Ginoong Hesus man ang nagbitbit sa baton, klaro kayo nga gipadayon niyang balaod. Okay, so gi-perpetuate niya ang iyang gisugdan kaniadto. Siya ang nagtiwas sa dagan, so nagpadayon siya sa balaod. Ug aduna kini kadaugan. Og ang iyang pagdala sa balaod. Pero ang kabaton siya kadaugan wala ka pasabot nga wala opposition gapon. Doon na gyapoy opposition, doon na gyapoy mga itawag og tendency to fail, pero nibarog siya connected sa Ginoo. Si Jesucristo mao ang nag-abot sa finish line. Siya gyud, oo. Mao na nga. Finish line kay siya na may nabuhi human namatay. Siya Pero na. doon na pa'y magtiwas atong ipahibaludaan sa ato ang Kinsa man? viewers nga naa pa'y magtiwas ani. Kinsa man? Pero sa dili pa ta magtiwas, doon na lang ko ipasitol og gamay pastor. Kay kani man kung pagtudlo nga adunay ang kaliwat nga mo imotiwas og dala sa baton. Gihisgutan man gud dinhi sa Galacia 10 Tres. versikulo 10 nga og dili ka mamatarong pinaagi sa buhat. Okay. Kung dili pinaagi sa pagtuo. Kana ba nga pagasulti? Mao man ni ang gigamit gud pod sa uban nga di na gustong kasuguan nga wala na ang Mao na siya nga bersikulo to ni sa official sa Roma 1:17. Atong kang Martin Luther. The just shall live by faith. Di ba? Ang pagtuo ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mao pa na sa Galacia 3:10. Faith is not dead. Faith is dynamic. Buhi na siya. Correct. Mao na siya ang Bosa, Oo. faith is illustrated by works. I see? So, you have no problem if you have faith, meaning to say, before the eyes of God, you have work. It is not that faith alone without the law. No. It is a combination because ang pagtuo is dynamic. It is active. It is alive. It has life. it has evidence. Yeah. No, it has a manifestation. Yeah, There must be manifestation. manifestation. It has a face. Working faith na. Yes. Tony. Working faith. If you have faith in Jesus, you follow what Jesus did. Nabalaan niya ang Sabado, kada Sabado tuwa siya sinaguga. Ikaw nga anak ni Kristo, Nga may kada pagtuo ni Sabado, Kristo. nga napay pagtuo ni Kristo, naasab ka sinaguga. You see now? And going there is work. Because you have faith. Nana So- sa James 2:26, faith without work is dead. Is dead. Oo. Walay kapuslanan ng atong pagtuo kung walay buhat. Muna yun si Santiago diha, pakitai ko sa iyong pagtuo o pakitaan ka nako sa akong pakitai ko sa imong buhat, pero pakitaan te ka sa akong pagtuo nga nagabuhat. Okay. So it's not faith alone. So kanang imong gisgutan diha piskal mo na gitawag og sa theology. Pauline faith. Pagtuo nga gisgutan ni Pablo. O gi-explain na ni Santiago nga kanang nga pagtuo ha, mao na siya ang pagtuo nga gipakita pinagi sa buhat. Wala siya contradiction, wala siya pagsupaki, pero ang usa gabuhat, galihok nga pagtuo.
ug nindot nga balita karon pastor, kay gikan ni Ginoong Hesus pagkabanhaw niya, doon na siya gipasahan. Kinsa Ug mao kini ang mga remnant. Katong mga tao nga nagsunod sa sumala sa ato ang saluhonon nga Pinadayag leksyon. 14-12. Oo. Nga, mao kini ang pagpailob sa mga balaan. Oo, agda sa pagkamay ng tuson. Pag kami ng tuson. Kay sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios Oo. ug sa pagpamatuod. Kay ang pagtuod ay dire pagpamatuod man. So remnant katong nagpabilin siya ang pagtulunan. Mao na So siya. para nako ang pagpili og tawo kanang called out dili na ni usa na katao. Di Namo gyud nag-claim karon nga usa na lang katao nga siya mo igibinlan, di ba? Na-claim. okay. Dili dai remnant ang Appoint. tanan nga nagsunod sa pagtulunan. Wala gi-appoint, ha? Oo, wala So na gyapon. description ang remnant church. Oo. Kanang remnant church nga gipasahan sa baton mo kana ang gisaligan sa Dios. Apan naay description ni ana, unsi ang description? Ha? Nagbantay Nagbantay sa sugo sa Dios. which And the keep the Spirit of commandments of God and have the testimony of Testimony Jesus of Tunay Christ. Jesus pagpamatuod. Revelation 12:17. Klaro kayo. So ang balaod na 14, alay 12. gihapon. Revelation Oo, 14, klaro 12. kayo. Commandment keepers din na sila. So dili na naingon Di lang nga ni usa wala ka na tao. nagtuman og balaod. Na gihapon. Onya, kanang imong Revelation 12:17 mo nang nasuko ang kaway niini mga tawhana. Oo. Asa nasuko ang kaway? Katong nagbantay sa Kadtong sugo. nagbantay sa sugo. Ato basahon pastor. Okay. Revelation 12:17 og ang dragon nasuko sa babae. Babae, ang iglesia. Babae representar sa iglesia. Iglesia. Unya nakigubat siya niadtong nabilin sa iyang kaliwatan niadtong babae. Nga kini nga mga kaliwatan gidescribe nga which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Mao gyud ang giingon sa Pinadayag 14. So dili lang usa ka tao. So, Daghani nga mga tao. nalipay ta nga ato gyud naabot sa atong diskusyon og nagtuo ko nga dili pa ni ang katapusan nga atong isgutan kini nga mga pagtulunan. Dang salamat sa inyo mga una-una. Salamat sa inyong higayon og congratulations sa kadaugan ni diskusyon nga ang iglesia adunay baton nga bisan og adunay kapakyasan sa tulo nga gipasan sa baton sa katapusan niabot ra gyud sa finish line og by Pinagi ni virtue Kristo. sa mao nga balaod sa mao nga dula kay nakaabot siya sa finish line siya nakaabot pero kitang tanan Nabulahon. apil sa Kadaugan. kadaugan. Amen. Ang Dios magapanalangin atong hinumduman dito sa langit lunlon kalipay dito sa langit lunlon kalinaw ug dito sa langit magkita tag tanan atong pamirawan ng awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. When you feel discouraged, when you feel that you're alone, when somebody neglects you and no one will comfort you, when you feel discouraged, when you feel that you're alone, when somebody neglects you and no one will comfort you, it's time to call. Amahan nga langit nun, salamat nga imo kaming gihatagan sa pagtulunan nga nagahatag kasiguruhan sa kadaugan dinha ni Ginoong Kristo. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Jesus is calling you and He's waiting.